to my channel. Niagi hapon kami ari. Pagkaroon diyan na. Mao na ni ang kuan guys. Ilang sinaka ni Along Hel gilabog na nila na gilamaw na sa nilang tulo ni India. Nawa mangga guys. Bunutong na. Wah, nagraway ang bababay. Jaran itu budak tu nang dila. Itu budak laway. Bawa naman tayo ba iko. Gahapong imun guys oh. Isang labajan ang mangga nga bulig-bulig. Bang. Oh no. Ay wa man makatunong. Jarabay gahapon naglamaw na pud dito sumaya karon ni ana pud ani. Ang ikaduhang lamaw. Everyday lamaw. Naagi sa gulag biscuit guys oh, pita. Halin sinig pita guys. Eh firme man maglamaw sagol. Hallelujah. Imo na pataghat-taghat naglabay. Okay guys, nakuskus na sa Along Jaime. Ay ani lang ko dito. Uy, lami asa imong kuskus long. Yeah. Kana bang naay parehag kurma nga. Ina Jaime, lami ba ba? Ina. Na dumo ka na. Ay, hala te, sorry. Wa man mo'y karaw. Kamot na namo te. Ay, kamot ikaraw. Tuwa dyan impas. Di okay Nasagol. ra kay kuan manggod na manggod puti ani. Wala Okay ra gud na. Sara ka ikatra. Ikaw kaya no problem. Jente. Gipaningat ka ante. Si ante. Ma tabi ma. Uy, maigo ba sa intaon ko dani? Ano yung imon ni? Uy, ginuo ko. Bala ako. Lung, anja na lung. Anja na, lung. Lung, anja na lung, be. Lamia guys. Shout out ni Lola. Uy, nakalimot ko sa shout out day. Shout out diha. Shout out ni Lola Tricia. Hi Lola Tricia, shout out ina, shout out sa Tricia. Shout out ni Tricia. Shout out sa tanan. Ngana diha sa California. Sa auntie mo. Auntie, si Insi, di ako Santa Cruz Insi mo ato pamila-maila. Si Auntie Flor, Auntie Lina. Ug sa mga igagaw na ho, si DM. Piling ko kayo ako na lang. Kay hinay na kayo maaga. Si Karen, the Juna. Si Tata, nasa Florida. Shout out ninyo tanan. Shout out sa ang wala kato sa Netherlands, si Yayang. Si Maricel nga to sa Denmark. Si ang may gagaw nga to sa Manila. Si Dainanit. Hi Master. Master mangguna. Master. Diyan naglabog na may dere. Si Demabel ang mastermind sa labog. Anja silang mga igagaw na dia, mga igsuon ni Dainanit sa pato diha tanan. Si Gina po. Ang mga igagaw po, silang living, nga nasa Manila. Iban sila magsuon sa ilong sisal. Ay, siya iba na alaman mo sa Barcelona. Sila ang magsuon nga taas Manila, nung ato, manang bilin. Iban sila mga anak. Kami karon sa Santa Cruz. Kanawan, kan dijay, bugil. Ito guys. Kami na juga adutan. Hala, ang imong ama day. O di man siya ganahan na gatas. Ay, oh my God. Wa pa na sagol. Naambe na. Karin na lang. Kalimot siya kong mama. Wah. Ay, isa. Ay, ako to ka. Ikaw ti kuha. Okay guys, labajon na guys, labajon. Labajon na guys, mangga nga bulig-bulig to ha. Mangga lubi man ang nakita. Mangga ay. Tuwa orang naghahanap ay. Kuha lang mag sensor to sensor na. Sinsuhan lang? Impas na lang. Hurot. Kurot gina. Sinako din ang makuha na. Naporbay na muwak oh. Wow! Ay wak man. Kaning lagot man. Nagpat. Lagot agaw. Taran. Otra lang, otra. 1. Ano na? Mag-abroad ako.
Asa man dapat mo abroad? Passport. Tanaw Libre. Okay guys, mga abroad daday mi ani. Asa ta mga abroad ato. Bitaw joke ra. Ato ra ko sa kwarta. Kwarta imo. Kwarta. Dapat ang aga mo adto ko na kwarta. Sama ni, maron tagi panghatagan aniguan. Naitay certificate. Okay, labas na guys. Bang! Wa maigo. Pero saan niya? Tagsama to tang tanan ani, may certificate. Ano ni? Bitaw ko ani siya. Hire Kuwait, Qatar, Kuwait, Saudi ug Oman. Bang ante. Uday. Wala na putol. Okay raman pud may naman ko ag ikaw pero imo na. Ato ka imo na. Tanga tari. Da sagdil ante. Ya mau okay May naman pud ko. Sagdil anas lata lang day. Palihog day. Thank you, day. Imo ana ante be ang huwiran ang papel. Nangatag si Sakay para kunog na gusto mo abroad. Oh, Daghan na dahil nangita doon. Sa maning kuha na. Pwede ka sa lasyan yan, ani. pwede ka adyo. Asa ni biya ka na ako nun. Qatar, Kuwait ug Saudi, Oman. Bang! Uy, wa pa dyan natagak. Human na guys. Human na. Ang lamaw ni Day Mabil. Ay, salamat Day. Kuhan ka, te? Okay Hallelujah. na kaning lata? Okay ra. Enggak guys, ganay lamaw. Tapi mangga oh. Cara dari ba na lamaw, ganay mangga. Tak na yung mangga ya. Ang balhin ng baso kay hait ng lata. Masama din sa luwait. Salamat Daya. Okay guys. Uy! Mungita jika pagilong nagaligot-got jika lo nga di matagak nang nabulig-bulig. Nakakonsay man ng pagilong. Sakon ni mulong ara man nga buga. Putlon pa dyan. Impas tanan. Urot. Urot ang bunga. Bayan na sa auntie guys. Auntie Pina. Ina si Tricia. Si Tricia, shout out ko na si Ina sa jang mangga di ah. Yami ka ajo. Nami ay. Yami nga aslom ka ajo. Bang, kana long kay taas na dyan imong gilabay. Nasa na yung di makuha, wa nagay pag-asa. Oh no. Kasi abe? May ko na be. 1, 2, 3 ya. Bang! Wow, nakakuha dyan guys! Wow! Nakakuha! Dako long! Pagkaog manggaya. Nakakuha lang sa kalong. Parang habuga pa ning manggahan no? Dami sa pining magkugig tanam o na ah. Iya. Wa na long, surrender na ka. Hindi na ko. Pahuway sa long. Kikapoy na guys. Salamat long.